Mingaw na kay ko sa kong pamilya. Pero unsaon man, pobre raman ta. Ang tuson ng kamingaw, kasakit. Para magyapon ni sa inyo. Maabutan ako ninyo diya. Makauli ra gyapon ko buhon. Basta, amping lang mo diya. Ako, amping po ko dire permente. Di ta malimot sa pag-ampo. Kalayan na kita pohon sa Ginoo. Basta ayaw lang kalimot sa pagsalig o pagtuo para sa tuwa ni. Ang kinabuhi sa gawas, lisod yun mo na'y tinuod. Ma-experience na ni mo na ug ikaw na po'y mo abroad. Ug di ka matagaan diyan sa Pinas, masuko dayon mangluod. Di na mangumusta, i-vlog dayon kaniya sa Facebook. Unta nyo ako masabtan, kapoy kayo diring kahintang. Giantos ko ang tanan, bahalag balik-balik na gani ang sudan. Ug di man nyo ni mabasa, untain nyo na lang matunggan. Kaulion na gani kay ko, pero ako walang ginapugngan. Kay na ako'y obligasyon, mga anak gustong mapahuman. Ang tuson ang pila katuig, aron kamo diha di magutman. Akong kusog og singot diri, hapit na gani ko mahutan. Kamo akong gasolina, maong di ko basta-basta mahuksan. Lisod ka ayos sa Pinas, palitunon ray gataas. Atong sweldo steady lang, unya usahay mo atras. Baotong wala na jud ko, nagduha-duha nga mo gawas. Sweldo diha kulang ra sa kaon, naapay gigatas. Sige lang, laban ng tapermente. Mga anak, naman ko sa layo karon. Punta, masabtan ako ninyo pohon para magyapon ni sa inyong kaugmaon. Himo na ako ni, kaya di ko gusto nga kamo magutong. Pasensya na ako, nagpalayo magkaroon sa inyo ha. Bila ka birthday o Pasko nga, di tayo mag-uban para magyapon ni sa inyo mga anak. Kwartahan ray ni asinso kaysa ilata sigig pangutang. Kung pila imong gihulam, dubli na kung imong bayaran. Wala tay mahimo kay wala man tay laing maduulan. Lahi na baya karon, kwarta na'y kapatuyok sa kalibutan. Naning palad ko diri sa gawas kay tungod na ay hinungdan. Mapahuman akong mga anak, di mapas mo o di magutman. Bahalag mingaw akong antuson kay para sa inyong kaugmaon. Makita lang na ko nga happy mo, bahalag wala na ko'y tigom. Kanya-kanya tagdahilan nga nung naabot ta diri sa layo. Experience lang ilang gusto, ang uban para sa kaugmaon ng tuyo. Ni ato mi diri sa layo, di man sa ingon nga gusto mi mudato. Makapabalay, makatigom gamay, maurag yun ay among tuyo. Aron sa panahon nga maningil na among lawas na aming magamit. Kay di man dyan malikayan tao, rata nga magkasakit. Pila katuig na ko diri, wala pa taon ko kauli sa Pinas. Di samot ko kahadlok og uli, kay ni mahal naman pud ang bugas. Og dilipot na ako ni buhaton, samot tagapait diha. Mong papa, wali trabaho, panagsalang, dili pagid-perminti, usara siya ka construction worker. Mao nang naningpalad ko diri sa gawas. Dili man kay para lang sa akong sarili, para magyapon ni sa tuwa pohon. Pohon mga anak, masabtan ra gyapon ko ninyo. Ining managko na mo. Wala ko kahuman, grade 6 ra ko taman, maong nanimpalad, katapusan na sad sweldo na pod, pero sa utang ra ibayad. Basig nagtuo mo, hayahay may pait kay diri sa gawas oy. Makita na namong busog among mga anak, wala nang kakapoy, usahay makatulong pa og amo. Nga murag walay batasan, 5 hours lang among tulog. Di pa jud ka taga-agsudan, wala pa gani ni kabalo-ani og makauli bamig buhi. Basig matunong ta sa amo, sige pakita binuhi. Maong ginaampo gyud namo nga matulong mi sa maayong amo. Katong dili ikot salbahis, tao ka kung iya kang itrato. Pag-ura ko nauman sa kong trabaho, manghugas na po o plato. Gimingaw na ko sa kong pamilya, kutob na lang tanaw sa litrato. Mga anak, pag-amping mo, eskwela, dyan mo og tarong. Ayaw na huna-hunaa, gamay ba o dako inyong balon. Kaya ko diri, maningkamot ko para sa inyong kaugmaon. Makauli ra lagi ko dira po ko, nakuha sa mong pahumanon.